Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Requiescat in pace. Pahulay sa kalinaw. Murag na kuha-kuhaan ang akong kabarag. Oh, yun na. Naidaw ka motor nga ni gawas sa iskina. Mihunong. Murag doon ay gipaabot. Kinsa magkasila. Buhunong ko. Ang nasunod ako. Nagkadulasat. Nagduda ko. Ang mga dua katao nga nagmotor sa unahan. Niyatubag na rin. Ipaandar sila mga motor ug nagpadukulos sila karako. Ug ang nagsurog karako nagkadukulosan. Pues, mulikay ko. Musuot ko din dapita. Misibang siya. Tuod. Nakamatikod gid siya. Ugang, duha ka motor nga gisakyan sa ato mga kaubang kagaw. Nagkadulan na to. Bitaw na. Siniyasan ako. Gagukto nila spiyo. Gukta ninyo! Sira! Tora, niliko sila. Misuot na sila sa gamay agyanan. Ilalang gigigo ko sa diyaw. Labing Mayo. Ang nagsulot ako motor. Nihunusad. Distansya na to og 50 metros. Ay may mayog. Itiyon na to ni sila. Labing Mayo. Para way saksi. Okay. Maayong ideya ha. Tipiyon na to sila. Wala. Lain ang kuba sa kundukan. Bisan ako, Kulas. Wala. Tanawa, ang nagmotor. Tanawa. Na, niliso sa ilang motor. Niyato pang nato. Tuod. Tanawa. Pangandam, Kulas. Unsa? May paandar na sila. Di paandar na gyud. Paandar na sad, Kulas. Unsa? Na. Pagbantay, Kulas. Nibunot sa armas ang bakray. O gipunting ta. Bungot sa ilaga. Likay ta. Ay, animal. Suota sa Sige na, padayon, Kulas. Sige. Magkigduwa ta nila sa kamatayon. Unsa? Unsa'y buhaton ta? Kanaog sa motor. Sige na. Sunod ako. Dito dapita, Kulas. Dali. Ay! Mamatay na tayo! Sunod ako, dali. Oy! Ay! Bis! Wata ko! Patay na gitali! Nanagat sila. Kanaog sa motor. Kaya tunggok nun. Kayo. Sunod ako. Ulagi. Babay ka tungangkas. Usa, di kayo na kini. Dugay na raba kung wa makaturjak. Wes, puli-pulihan na to. Dali, sunod. Wala. Ayaw ka ginay-hinay, Kulas. Pas. Nagsunod ko. Pas-pasip pa. Kulas, nausa ka. Nadagma. Ay bangon in taon ay pagdali. Wala. Tinhing dapita. Magduwa na. Mingaw. Taliwa sa kakawin. Ingot sa nakaduong na sila. Pabutol ka. Busing. Ayaw mo cellphone ni Pagting. Hello. Kagaw. Unsa na? Kasing, happy na may buspiyo. Bugo. Unya na ko taugaog. Mahipos na, tondo. Sorry, Pasing.
Oo, Busing. Mga bugo, mga hanggaw. Dili ko gustong nga ang balita wa pa mamatay si Pio. May gusto lang ko mahitabo nga mahibaw-an ako nga patay na siya. Litse! Wa pa di ay busing? Wa pa kadoy. Wa pa. Kutas, kutas. Pawais ako. Oh. Nakaabot na dyan ang akong ginhawa. Kakutas. Huwag sihuan na. Layo na nako. Kusog sa kayong midagan. Sakpan ginamay ka. Ugot sa ilaga. Panguros lang daan. Sugatun ka na ni San Pedro. Ano? Unsaon ko ninyo? Unsaon ko ninyo? Ngutana ka pa. Yagot mi ninyo. Pwes, mamatay ka. Kinsa mo? Nganong gusto ninyo kami nga patyon? Ha? Kinsa mo? Inakinahanglan nga ngutana ka kung kinsa ko. Mama, matwede ka maayo ra na maghigala ta. Unsa man may kadlo kanimo nga mamatay naman ako. Ha? Kay mamatay ka mamitaw. Nga. Asay mo ka bang babae? Gusto mo siya makita. Asa siya? Tugan! Asa? Kung di ka mo tugan, lungad ka na ko na yung antang. Asa siya? Naguna siya nako. Wala ko. Kakita pa niya. Kinako naman kusuban na. Mau ba? Pues, ikaw na lang ang una na mong tapuson. Kadyo. Ilay na siya ta. Kinsa magyud mo? Anong gusto magyud mi ninyo nga patyon? Kung siya may among sala ninyo? Siya to? Sala? Oo. Huwag magkikilay ka pala ko. Ila siya ta? Laina siya na nga mamatay na ko niya. Wa ta magkaila. Di na kinahanglan. Ano? Batiya po. Ako si Kulas, ikaw. Di lang kinahanglan pag makaila ka na ko. Kulas? Karon, tapuso ko lang yung kinabuhi. Kung naroy sa pa, kining hunting knife. Kung kayo ito. Yung kana. Mas maayo pa na. Ay, nala ng pistola eh. Kay, dalira kayong ngakuan ka ng kamatayo na kuan na. Sa? Namili ka pa. Oo. Patay na ko ni. Ikaw ba'y patyon ko na be? Pero, pastilan, naglibog lagi ko. Kung siya ba'y ako saan ni mo lagi yung taon? Ay, ano patyon man dyan ko ni mo? Kung tulison ko ni mo, okay na. Huwag masakoy kwarta. Pobre man ko. Ilong na. Naglibog lagi ko. Ilong. Kung siya man? Ha? Tao mo ni Tisoy? Tisoy? Ilong. Ano ni ba ka? Nandaan palagi. Tungod kay, nakita nako kamo. Ha? Kasabot ka sa gusto na. Kamo ba? Ako nakita sa rest house ni Tisoy. Sabot na. Tao ba? Musabot nga hipuson ka na mo. Tulkay na hibaw ka, nga gikan kami sa zone. Gikan kami sa rest house, di Busing Tisoy. Kadyo siya. Siya dili pa ko ni mo patyon. Mag-istorya sa ta. Sa? Sa ito istoryahan? Kana si Tisoy ba? Kanang inyo man ng busing, di ba? Oo, di na. Lagi. Amo ng Busing. Illegal lang yung negosyo, di ba? Tubag. Isa pa na. Sama. Lagi gani. Ato-ato naman eh. Ha? Kaning. Kining, ay lang kablaka. Don't worry about it. Dili mo masabitan eh. Kaya di ba sa kumanabi? Kay mamatay man ko. Mutabi din patay. Di ba? Illegal gina ang negosyo ni Tisoy, no? Siya sulti mo. Ha? Oh, ikaw ra. Ingon magani ka nga ayog saba. Huwag isulti na. Hagdaw ka. Ayaw na. Alala, sige. Huwag man ka. O di, wa. Pero, tinood dito nga, doon ay mga batan ang babae nga, gitanugan ka na si Tisoy. Tinood, di ba? Pita, uy. Eliging sapa. Ay, lagi. Ha?
Di na maging ko makasaba, anak. Kay mamatay naman ko. Asa ka siya? Hello, Busing? Kumusta na? Happy na, Busing. Tawag ko balik. Mga 5 minutes. Tapos ng buhay ni Pio. Mao ka na'y gusto kong mahitabo. Buhat! Areglado, Busing. Tawag balik kung 5 minutes after. Ay, Palayin ko magpakita niya. Huwag akong usa ka kauban. 2 pikas. Makitaan talang kakaroon. Matusag-tusag sa mga bala ang imong kalawasan, Pio. Nalagpot ang akong armas nga akong gigunitan. Kinsay nagsugo kanino nga batyo ko. Kinsa? Mamatay kaya! Karon, gisipitan ko na ang imong liog. Kinsay nagsugo kanino? Kinsa? Karon, kini akong hunting knife ang mutapos ni mo, Pio. Naman ko imong wala ko kanimo ang kung ko kining imong hunting knife. Ano pa? Kini mo! Salamat kayo, ha? Dili na ko mawili nining kalibutan, ha? Karon nga nahibalon ako. Nga si Tisoy, tulisan siya din ang dako. Karon, magkikita ka na sa tanas. Mamatay ka na gamit din ng kutsilyo. Kinipa! Alay! Alay! Ay kahanggaw. Aray-aray ka pa, waka pa maigo, no? Abo, nakalikay na ako. Likay ka? Pero isunod ko pagdunggab ni mo. Di ka na makalikay. Kini! Wap! Ay! Tapsi! Patiran ka! Wap! Ano ba ka? Sakit niya, ay! Mauli kang mag-away, ha? Ay, sakit niya, ay! Ha? Hindi mo ba? Pukaro sa giring ka ba? Ako na sana! Kau rasan! Kiniyap! Apa basta? Tara, sige! Tunggap! Tunggap! Tinutluan ni Juana, tunggap! Ako ni Tanti ka! Nabagon kinani mo kamot, ha? Ako ni hang... Lisahon ko ni... Aron makuha na ako ko sa iyo! Ano? Bebe? Toto! Sila, ha? Ha? Mali, wala! Ha? Yan ako sa iyo! Karon, sini! Ha? Danak malhot ka! Simhot slobot! Sini, Pap! Wagir na ko siya makita na. Asan siya? Abdik sang karaho na. Wagir na ko makita eh. Minit ako nga baga. Ako gipangita nimo. Ikaw! Kini Atagan ko pa ikaw hikayon na nga mabuhi. Basta mutugan ka lang. Kinsa? Ba't yun ko'y ikaw... Iya pa! Huwag siya mutugan.
Kinsang nagsugo kanina. Oh, lipagting ang cellphone. Oh, tubagon ko. Hello. Kagaw. Patay na ang buwan kong igsumang na si Pio. Tilog ni Tisoy. Hello? Hello, Kagaw? Unsa na? Nisaan ka na kung butawag ko na mo after 5 minutes. Kay mahipos na mo sa Pio. Tingog ka na! Tingog! Hanggaw nga kagaw. Hello? Hello? Tingog hanggaw! Makikita ka na mo ang kalag ni Pio. Ha? Hello? Hello? Ang kalag ni Pio. Ha? Hello? Hello? Ah, buwisit! Aray! Agay! Buwisit! Busing, diri man ni igo sa kong agtang ang imong cellphone, busing. Agay. Kinsa to siya? Kinsa? Kinsa busing? Gitawag na ko ang usa na to kakagaw. Aron magpa-follow up kung patay na ba si Pio. Oo niya, oo si Tubag. Adunay ni tingog. Namurag kalag ang tingog. Makikita ko nun ako ang kalag ni Pio. Aw, kung mao ka na, patay na si Pio. Pero ang mitubag, dili ang tingog ni Kagaw. Ha? Kisam ni Tubag mo, kisam. Murag laong na tingog. Murag kalag na tingog. Oh. Kalag na lagi to niya. Kalag to niya. Pio, kalag to niya. Dili, Katoy. Kinsa man niya. Lain ang maong tingog. Mao na to. Basig ang kalag na kato ni Pio. Unsa? Unsa ako sa kalimot, Tisoy. Ikaw di ay. Ikaw di ay ang nagtinguha sa akong kinabuhi. Ug kay ikaw man. Ikaw usab tingali ang responsable sa kamatayon sa akong asawa karak. Wala kinaimong katapusan, Pio! Di ako si Mungloyo. Kung nagtiyon akong daan sa armas, tumong si Mungo! Unsay gisuhol ni Tisoy kanino? Nganong patyon kyud ko ninyo? Tungod kay, dili siya gusto nga dunay kompetensya kaniya. Unsa? Sa mamatay ka! Kamo basad ang nagpatay sa akong asawa karak? Pangutan as ni Soy! Oh, Karon! Mamatay ka na! Trip! Kinsay, Patay na siya, Pio. wala. Pagkapait palandungon. Nga ang tao nga nagtinguha sa imong kamatayon. Maurasan ang imong igsuon. Wala. Nahadlok siya nga mahimo kaniyang kompetensya. Ingon sa dili ako makato. Pero karon, makatuo ka na. Karon, ha? Do kay kinahuman na nga to panagsangka sa... Magtiwas na tayo ni. Dili ako. Ay, diwalwal lang imong dila, ha? Gikutasan na ka. Magtiwas na. Dili ako. Ay, ayaw pagdagan. Balik! Balik! Hidagan ang karaho. Lamig maayo. Kakutas. Asa naman din sila? Si Juana. Si Juana. Siya kining nanawag. Hello? Hello? Juana? Uy! Asa naman taon ka, oy? Maayo kay buhi ka pa, Kulas. Buhi!
Buhay pa taon? Ikaw, asa na ka? Nagkuyog namin, Pio. Oh, asa si Paring Pio? Doon ako'y daotang ibalita niya. Asa ka mo, Dapita? Anaon ka na mo. Mag-abot na lang tayo sa kadapit. Dili maayo nga mapabilin tayo ni Dapita. Okay, sige, paminaw. At ta mag-abot sa may langop, dapin sa may bayon. Okay? Sumpay dito sa among bahay, ha ba? Sige. Mag-abot na dito. Ipisi ang baso, Kadoy. Ipisi! Okay. Ay kabala ka. Ipisan di ka. Nagsigig paso-paso si Busing. Nagsigig pangutkot sa iyang Di pati o takong kabalaka. Daliya ka nagisugo kunin mo, Kadoy Kalitsi, ba? Kalugay! Oo, lagi niya. Busing. Puna! Puna ang baso! Oo, punon ko. Na? Nadagkutan na ako ang imong sigarilyo. Relax. Relax lang. Patay na ba katumpiyo, no? Pero patay na to. Patay na to, Busing. Okay na ka. Pero may napalik. Dili na ko manawag atong cellphone sa atong kagaw. Kailain ang tingog na motubag. Busing. May motor miyunong. Nakita na ko dili sa CCTV. Ang usas tong kagaw. Ha? Pasudla! Busing. Nganong dagan ka bunog. Nagka-enkwentro gid mi, Busing. Ni Pio ba? Dili. Kinsa ang inyong gika-enkwentro? Si Kulas. Si Kulas. Ang kumpare ni Pio. O nganong nagka-enkwentro ka mo? Alalay man siya ni Pio. Og, napatay mo ba? Napatay ba ni mo, Kulas? Kiyas, Busing. Pero, bunog na ka ito. Kiyas pinagkaraho, Kulas. Animal! Waman ka di hindi mo mapatay? Nganong libalik ka man din sa rest house? Ha? Busing. Wa ka unta mo balik sa rest house. Animal! Basin o gisundan ka. Ug may baw sila. Nga ako kamong tao. Busing. Mao ka na, Paring Pio. Tao sila ni Tisoy. Og tinuod yun di ay nga illegal ang negosyo sa imo igsuon. Yun sa nimo pagsuda. Nagsulti na ako katong animal nga ilang sakop. Kagaw ko no to siya. Illegal ang negosyo ni Tisoy. Mitugan. Misulti siya na ako. Kaya ako magipangutana. Kay nagtuo man siya nga iyagi kong mapatay. Unsa pa, Kulas? Og tinuod yun ay nga doon ay mga babae nga gipangkuan kanang mga batanon nga ilang gipanghipusan karon gitipigan Mao. mga chicks. Og nasayran sab nako, Paring Kulas. Nga nagtinguha gid si Tisoy nga mahipos ko. Kay iya ko nung mahimong kompetensya. Unsa? Pastilan ay. Og nasayran pagid nako, Paring Pio. Nang ilang illegal nga kalihukan ni Tisoy. Mao ang iyang pagkatulisan. Og posible nga si Tisoy. Mao say nagtulis og nagpatay sa asawa ug anak ni Pio. Juan! Dili ko gusto mabutang panahon. Nga may buhag ba ka na mo sa yuta nga way kinabuhi. Paring Pio. Pio? Paita po taon eh. Nanong ingon ana man si Tisoy in taon diya ni mo? Kung siya man ang responsable sa nitabo sa kong pamilya, piyungon ko nga ako mga ta. Budo ko sa yuta. Umuhangat sa langit. Kalimtan ko nga siya akong igsoon.
paring Pio. Pio. Pero grabe po si Tisoy. Nana siya daghang kwarta. Naidaghang kaptangan. Nagpuyo nga milyonaryo. Kanya, iya mo kay kang hilabtan. Wala. Ayaw sabtaha nga gisugnuran akong imong gibati, Pio. Dili. Pero, bisag kung saon ako sa pagsabot. Ngano nakahimo man siya, ana? Ngano nagtinguha man siya nga patyon ka, ipapatay ka. Grabe. O siya nga atraso ni mo. Wa ko mahibaw. Mao man gani. Ganon initan man kaniya. Wa ko masayod yan, Nicholas. Pare, Pagkakulirat ani. Nganong dili ni mo sa pakigsultihan. Nangkahan ni mo siya. Unsay hinungdan nganong gusto kanyang ipapatay. mahimo lagi ko kong kompetensya matupad yung taong ako'y kasulti. Mao ka na'y sulti ni atong tao nga gusto na untang mapatay ni mo. Pero, nasangta ko lang. Wala. Mayo pa ba no? Aron sa ingon, magklaruhay mo. Paita bayaan niyo eh. Unayon man lang kasi mo igsuon. Oh, nahasol ka? Oh, nasul ko, Sugar. Unsa ba hinungdan? Ako nang ipasusi. Ug nakita, napatay na ang mga kagaw nga akong gisugo. Kun maong, patay naman ka ha. Unsa ba'y angin nimong kapalakan? Kadimungkog! Wa kang kasabot! Unsa ba nga na kumasabte? Gipatay ang akong mga kagaw. Ug unya, nadiskuhido ko sa akong pagpanawag tungod kay inay ang akong kagaw may mutubag na ko, lain ang nitubag. Oo niya, unsa may kahadlokan nimo. Kung makikpatay siya nimo, naa ka, kumpleto man ka. Ha? Naa kay mga kamot nga magamit nimo sa pagpanalipod sa imong kaugalingon. Naa kay armas kung makigpinusilay nimo. Simple ra gud kaayo. Sugar! Maunay giingon, no retreat, no surrender. Dili pa? Sukol! Hadlok ka? Gusto na. Oh, tambag ka noon ka, musupa ka. Naa kay armas, naa kay mga tao. Kung naay makigubat, sukol! Ha? Hadlok mo kang mamatay. Sugar! Dekaw na. Kay makigsulti pa ko kang karoy. Paisog-isog, unya, talawan di ay. Busing, wa mahibaw Huwag nakakita. Pero, labing siguro, ang naengkwentro yun sa atong mga kagaw, mao si Pio. Unsa? Buot mong ipasabot niya na si Pio magkamaunang mo patay og tao. Busing, Talawan ka ng dako. Naibaw ko na talawan na si Pio. o lagi, busing. Talawa na. Pero sa akong nahibawan, nahurot na ang talaw anak. Tungod sa nitabo sa iyang asawa o anak. Hurot ng kadlok. Ang kaisog na lang, maoy nahibilin. Si Pio ang nipatay sa akong mga kagaw. Posible gid ka na, Busing Tisoy. Siya. Kung mao ka na, magdako kining among atraso. Murag ikaw ragyod ang nakig-atraso kang Pio, Busing. Hilom ka doy. Unsa man, asa ka dapig? Kang Pio? O kanako? Tulag! Natural. Na ako ni mo, uy. Ang mag-adto kong Pio. Maugani. Busa, karon, pangitag paagi nga madigbol yun na si Pio. Kaya napalaka ko nga tingalig.
Maghimo og milagro ka na si Pio kadoy. Aw. Pahunungon ang iyang edad. Simple ra kayo. Pero unsaon? Patyon. Kasayon biya na, oy. Huh. Nagkabugo ka man, busing. Kadoy, Nalusag ka. Asa mang utok ni mo? Ayaw pag binugo. Kasabot ka ba? Kasabot ba ka? Tuba! Oh, saman, duko-duko maga. Sama, lamian mo eh. Ipatingin mang umo. Saman, lubagon kong tunggal mo? Gusto ka, ha? Lamian gila eh. Ha? Gunitan kong tunggal mo. Lubagon mo na. Kini, ha? Oo, ay. Nibunot magkasi mo ko 5, walay labot. Busing, walay labot ha, walay labot. gusto kang bukati kasi mo atang! Ha? Busing. Ay, kada ko beslong magsumbuhan na imong armas, busing. Nini, amal na gitu patungod kong agtang agay. Busing. Gusto pa ni mong lubagon ang akong dunggan? Ha? Ningon mo ko. Patyon ka! Patyon ka! Busing, ningon ko. Sorry. Patyon ka! Sorry, busing. Patyon ka! Load ko. Ayaw. Ayaw, busing. Hindi na, load ko. Nagti oras mo ko. Ayaw, busing. Mupay gisapot ko! Load mo ko. Ipunan pa ni mo. Gisingagan pag mo! Nalimot mo kung amo day ka. Sorry, busing. Lingaw ka. Musaon ko ni mo sa paglingaw. Paro, G. Aw! Lingaw ka, busing. Sa! Lingaw ka. Hindi kayo kumaster na. Pero, busing. Tanawa, busing, ha? Oh! Tawa, ha? Kita ka? Ito man. Ha? Uy, yan. Nagawa nila. Dili na mao. Namuhubok ko, ito man. Dili na mao ang imong aksyon. Ako mo, ay. Kining ako. Ay, sunda, ha? Gigi ka, no? Gigi. Kala sa'yo ba? Kala. Oo. Okay. Okay, Nibola. Yes! Kayo din mo sa'yo, busing. Sige ba, kalam? Wow! Sige ba? Padayon, busing! Padayon! Kala! Sige ba? Kalitse! Limandoan na sad ko nimo, ha? Agay, busing. Oh. Sugar. Hala! Ka-graceful ni mong musayaw ni Sugar. Of course! Nakuha na kong tubig kay liwaw ko. Wow! Kanindot ni mong musayaw, Miss Sugar. Stop na! Miss Sugar, Ngano? di ako igidang bino. Biang bibi ka mo inom ko. Yes, kine! Ipisan talaga. Away baso. Ambi na lang ng botilya. Tungabon ko na lang. Gigi! Dali ah! Ang gino! Abi dayon, dali ka. Okay na. Wala. Abi dayon, beke uhaw ko. Kine, mauna ni. Kausap na ko yun lang. Bibi! Umalagay ka na. Ay, uy. Okay. Kada lagi. Inom. Kada. Kini kausap ko yun. Katanda sa bino. Kini mauna ni. My. Nanginit tayo ng akong lawas. Miss Sugar, di ara ko. Akong ang magpabugnaw. Kini, mauna ni. Sugar. Nausa ka? Akong May bino. Busing. Niya. Kinsay na inom? Niinom ko, love. Inom ka? Spaghetti. Spaghetting pababa ng Busas ni Suida. pababa. Spaghetting pataas. Pataas ng pataas. Igiling. Malas.
Ano? Si paring Pio. Murag manok gidonlok. Naghinoktok. Awa. Pero maulagi na eh. Nagpangagot ang ipon. Dili gid siya makatuo. Nga mismo ang iyang igsuon, Moy. Moy, nagtinguha siya iyang kamatayon. Pagkakulirat. Nagasabot ko, Kulas. Og dili gid siya ang iyang mo kumpiyansa. Tungod kay may tao si Tisoy. O, Kulas. Ay Pio. O sa ba naggibuhati mo, paring Pio? Kaindiyan pa na. Para sa unsa ka na? Para sa mga kagaw. Paring Pio. Magsugod ako paghipos kanila, paring Kulas. Paring Pio. Base na magkatampo ko pagsilig sa mga sagbot sa katilingban. Pero magbantay ka, paring Pio. Dili sa yon ka nang nahuna-hunaan ni mong buhaton. Naibaw ko. Pero aron pagpukan sa usa ka kingharian, kinahanglan nga putlon mo ang mga haligi aron sa ingon mahunlak kini. Paring Pio. Dili masayon ang imong pagkabuhaton, Pio. Nasayo na ko, manang. Sa usa mo lang kasipyat, ana, minteryo ang imong padulngan. Daan ang nagwangaw sa sementeryo ang akong kinabuhi. O kining tanan, ako na lang ipanablang. Pio. Muhim mo mag-usa dili sa gihapon. Nag-ungaw ako sa kamatayon, kay nagtinguha sila sa akong kamatayon. Basta kay magbantay ka, ha? Sa tanang panahon, Salamat. nasugdan ko lang ang misteryo sa kasakit ni Tisoy. Pio. Kalagot ko biyaw eh. Kalagot ko yun. Abi ko bag... Ako na makapahimos ni Sugar. Dito manong busing. Hay! Kondisyon ang takay-tuki na kainom. Pero, si Tisoy mo'y nakapahimos. Biset! Pero, asar man ka, Sugar. Nga bitang gipatilaw ko nimo. Naigam na hinuon ko. Mangita ko higayon nga maangkon ti kapag usab, Sugar. Kadoy. Sugar? Oh, Kadoy. Nag-sugar ka lang nako? Naglagot ko. Si Busing mo imong gipahimungtan. Paghilom? Pwede ako, binong. Hilom ragod Kadoy? Oo, mumuingon lang ka, ana. Pero sultihan ti kami, Sugar. Nayapag na ko sa imong gipatagamtan nako. Gisugo ko ni Tisoy. Kinahanglan nga tapoko nimo ang iyang mga kagaw. Dili ko. Unsa? Ano di man ka? Inom na binong. Inom siya. Gipabuto na ko ni Tisoy. Ha? Luya ko karon. Kasabot? Nya, kalusa man. Kalusa. Nang, biya ni mo. Hilom diha Kadoy. Kam, uroy ka. Lami agi mo, Sugar, eh. Hilom, oy. Mapatian ka ni Tisoy. Dito. Kang dito, tani mo. Bitaw Kadoy. Lahisad ka. Ha? Murag yung kang baboy. O si Baboy. Ha? Kusog, kay kang ungad. Nya. Wa ka ganahi. Ha? Kadoy ay. Ayaw ko't panintalkod. Tintalon ta ka. Kadoy ba? Hapit na raba ko mata. Kinahanglan madagad ka. Kinahanglan ka. Da. Uy. Kadoy, uy. Dali. Ay, dali. Sige. Dali yun. Asa lagi ta? Nakitaan unyata. Dili. Ako'y bahala. Basta ha. Lagi. Arita si Ar. Na. Sugar! Hoy!
Asa mo? Buslot! Asa mo? Gano'ng murag nagdagan mo? Murag nagdali mo? Asa mo? Ha? Kuwan busing, kining... Unsay kuan kining? Kining... Ha? Kadoy? Asa mo? Tisoy, gipadali na ko siya nga mapatapok niya ang imong mga kagaw. Mao ba? Nagsugo ba ko nimo nga? Mukuyog ka na ya? Nitabang lang ko. Gusto lang ko makatabang og tawag sa imong mga kagaw. Dili ka mag-apil-apil. Okay. Buno! Buno! Nung sa kakadoy? Usay buno? Magigbuno ka na ako? Wa busing eh. Ay, naglagot ko. Unsay gikalagutan nimo? Naglagot ko nga naghuna-una. Kung si Kinsa nagpatay sa itong mga kagaw. Mo ba? Kadoy, tumana na ang mando ni Tisoy. Kadugay ba nimo? Nagya-ya ka lang. Lihok na! Oo, malasa. Malasa ng kinabuhi, awi. Oh. Saan mo ka ng bino? Imnon, busing, imnon. Oh. Human nimo og inom. Tumanang akong gisugo. Ha? Tawag ka ang mga kagaw. Nakasabot ka? Oo, busing. Dali na, sugar. O, Tisoy. Bisit. Nasanta pag yun. Kalagot ko ba ya? Buno! Buno! Tisoy. Naanagin mo mga kagaw. Nagtapok na. Okay. Salamat. Nagsige kang lag-inom diha. Kondisyon lang ko. Pakondisyon. Gusto kong malimot sa akong problema. Ayaw kong ingna nga maratol na kakaroon og problema. Lahi kining problema, sugar. Lahi. Abi na ko og tadahan ka na. Sunoy pa man di ka? Unsa? Atuan ang imong mga kagaw. Nagpaabot na sila nimo. Kami na mong tanan. Hingusgan ninyo karon ang koleksyon. Okay. Kinahanglan mo kita sa sakto. Kung kadtong mga ning tumbling, naibawa na mo kung sa'y may tabo. Reglado, Busing. Ang pasugalan, madyong, baraha, hantag, ang tigbagay. Kinahanglan dublihon ang kita karong buwana. Okay ba? Okay, Busing. Nakadungog ka, Kadoy. Ariglado, busing. Kami bahala na. Double the income. Okay? Sa baraha. Ang saputi sa baraha. Kinahanglan dili mapildi ang bangka. Batik, Busing. Sa hantak, ang mga kamot. Ang kaabtik sa mga kamot. Kanang inig-antog. Muhari, gyud. Ug sa baraha, black bear, red bear, kamong gayay, ang malakas nga kamay, di kinahanglan kayo. Kompleto ta na, busing. Sa madyong, mutudas ta. Og 13 kartas. Basta ang importante na dili masakpan. Okay! Ariglado, busing. Juana, si Paring Pio. Nagsulob sa taas niya nga wig. Nagsugod na siya sa iyang mga lakang kulas. Nabalaka ko. Tingalig madisgrasya nun siya.
Sa tanang panahon, ako nag-ampo alang sa iyang kaluwasan. Ato na kuwanang. Kaabag mo ako, Pio. Pag-amping, iampo ko ikaw. Salamat. Hinumdumi lang nga nagpaabot ko. Naghinaot ko nga way karas ang imong panit sa imong pagbalik. Makalaom ka. Oh. Atyos. Kaya mo na. Kaya mo. Salamat, manang. Alin ako. Ang imong armas. Ano yan? Indian pa ng pistola. Hinumdumi lang nga sa mataglaka nga imong himuon. Anaa sa hustong pinsada. Di gid ka magpadas imong gibati ha. Kinahanglan nga sa mataglihok, sa matag opensa nimo. Dausab ang depensa. Oo, manang. Alin ako. Mubalik ka, Pio! Mubalik ka! Wana, asa ni si paring Pio? Ha? O sa man, nanong na to gubat? Gubat? Mao nagitingali to, Kulas. Ano niya, o sa man? Ato na pasagdan? Kaira tingali to niya, Kulas. Kaya mukat. Makikastang siya mga puwir. Astanan. Grabe ang puwersa ni Tisoy. Wala siya si Kuan, Putin. Ha? Akong kablaka, grabe. Nga alkansigid siya. Kulas. Sana busing. Busing. Ito lang nga itong mga tao. Ug doon na pa nahibilin nga nagpaabot sa imong instruksyon, busing. Insay na habilin. Mga kagaw nga tirador. Very good. Tuwa sila. Nagpaabot nimo dito. Tuwa sa pikas nga van. Tuwa din to. Tuwa dito. Okay. Adua na. Adua. Ayaw kog mando eh. Paglimot niyo ko. Mag-una ka. Apil ko? Mag-una ka. Sige. Hakbi, oy. Wag yun ko makalugar sugar da. Nakalingkod na sila, busing. Good. Mugawas na ko, busing. Nganong mugawas ka man? Pundo ka diha. Apil ko? Apil ka. Ayaw pagawas. Mao ba? Lingkod diha. Paminaw ka mo. Nia ang hulagway ni Pio. Nia sa akong cellphone. Ako kining i-forward ninyo sa inyong messenger. Tumong tinguha nga inyong mamonitor kinintawhana. Kung asa nagpuyo ug kung magahigayon kamo, pahununga ang iyang ginhawa. Mando ko kana. Ug wa ko'y gitugutan kaninyo nga mo question sa akong mando. Kung doonay laing mangutana, gantihan ako ug usa ka bala sa akong 45. Good. Musa karong dayon. Pagkatag-katag kamo. Ngunay tula, asa magpuyo si Pio. Ug ang matag-adlaw niyang mga lihok, asa siya moagi. Ug asa siya paingon. Okay, busing! Labaw sa tanan. Dili ko gusto og taong paggarpar. Gusto ko matuman ang akong mando nga ipabuhat. Nagasabot? Yes! busing! Tapusa ang kinabut. Og ikaw, Kadoy, mao'y mango kanila. Busing!
Why problema? O karon dayon, mulihok ka mo. Ariglado, busing! Tuan na sila. Maayo untag malipat si busing. Umularga ba? Ug magpabilin si Sugar. Kadoy, Ay. nganong naa pa man ka? Wa malagi ka mulihok. Kuan, kanang gimanduan ko na ang mga tirador nga kagaw, busing. Ikaw ang mangungo kanila. Ay, kabala ka. Maayo ng pagka-instruct na ko. Okay na kayo ito. Gitudluan na ako unsay angay nga buhaton. Okay. Nakita na ko ang mga motorsiklo nagkikan sa ilang rest house na ito. Mga nabuo sila katao. Unsay mong gimando sa mga kagaw? Unsa pa? Simple. Bugtoon si Pio. Pulos man ang mga bulok ng mga tao nimo. Unsa? Unsay mga bulok? Kanang mga kagaw nimo, pulos bulok. Tan-aw nimo, pulos bakante ang utok. Sugar. Ayaw pang hilabot kanila. Musulti lang ko sa kung nakita nila. Nga way tugpa. Hinom! Way tugpa. Shut up! Asa na si Kadoy? Ngano nangita kang kanoy? Ha? Ngano nangita ka? Nagsulti! Oh, uy. Nangutan na lang. Pagtarong, ha? Oh, ngano ka? Hibaw ka na nako. Igihan yun ko. Di yun ko gusto nga mutanaw ka pa og laing lalaki. Ha? Tisoy, nakuwangan ka sa akong performance? Sugar! Sorry, cute. Kung dili makaabot og 100% ang akong performance. Sorry, gyud. Kutob ba gyud ko sa 69. Oh. Ha? Bantugra? Nalibat ang akong mga mata? Okay. Dinhilang ko. Dili kinahanglan nga magkuyog-kuyog pa ko sa mga kagaw. Maro man makuyog ko nila. Aron kung magkinaon sa maapil ko. Tunto. Kung matan ka busing, layo na kay kanako. Swerte lang ka kay kwartahan ka. Pero, layo na kay ka sa kong utok eh. O, yun na. Si Kulas ka nang nagpaingon dre. Asa ka si Pio? Sila maning barkada. Hala. Si Kadoy man eh. Hilas! Ang bugiro pa kayong pusing. Ja. Kadoy! Kulas? Kulas, asas Pio? Tawa. Nangita sa tao o mga tao nga gustong mo patay niya. Unsa? Mao ba? Unya, kinsa mo ko ng mga tawanan? Ako makaila! Oh, iya, saban ko na. Away ka o basig na kaila ka? Buang ka, Kulas! Ako mabuang! Pagtarong, ha? Nagtarong ko Kadoy. Kulas. Tuwa di ay.
may ipangutan ako nimo. Ano ba? Kalma ba? Unsay pangutan na nimo? Ang bright. Tigmo ni. O kon pangutanon nimo. Mutubag yun og bakit? Ay, bro, tigmo ni da. Pagkatamparosyon ka. Mao ba? Ha? Dool na kinsi. Naade nang ingon ana? Na ay mananap nga mutubag og bakit? Na! Unsa mananap nga mutubag og bakit? Ato lang Tagalogon ha? Kay bakit may yang itubag? Okay? Unsa laging mananap pa? Onggoy. Unggoy? Bakit? ay, bro, mauna nila. Dito bagang onggoy. Bakit, di ba? Unggoy ko! Unggoy ko! Unsa ko! Unsa ko! Unggoy ba ko? Kuan kinang. Ha? Unggoy ko! Aliwas. Usa! May nanawag, oh. Kuang cellphone ako nga nasa lamisa. Oh. Okay. Oh. Uy. Si Pio. Si Pio? Sila ang nanawag. Pasidog ang pato gining Pio. Sugar! Tubagaw. Luspad man ka. Para tawag sa cellphone mo, luspad na ka? Hilom, sugar. Ang ng cellphone. Oh, dawata. Tubag ka na. Dili na ko tubagon. Magbuot ka. Oh, naunsa. Nahunong na noon ang ring. Kapoy tubag. Dili ko gusto makigsulti niya. O, talawan ka. Unsay talawan? Ikaw, talawan ka. Hadlok mo ka makigsulti kang Pio. Hanggaw ka, sugar. Kung wa man kumutubag, wa magpasabot na nahadlo ko niya. Unya nga nung di man ka mo tubag. Di lang ko gusto. Magbuot ka. Oh, mauman ka ha. Basta, kaya ang akong pagsabot, nahadlok ka ni Pio. Wa ko mahadlok. Hadlok lagi ka. Wa lagi ko mahadlok. Karong ka? Wa ko mahadlok. Oo, nibagti o balik. O sige na, tubag ka. O magkakan mahadlok. Tubag ka. Samok. Litsi! Hello. Sa ituyo. Brad Tisoy, kumusta? Wa kay angin pangumustahon ako. May pangutana lang ko nimo. Unsay pangutana, Litsi? Samok! Kaisog ba nimo? Gisapot ko karon. Kadungog ka? Gisapot ko! Okay. Oh, basil bawa ka ng imong sapot nining ako yung pangutana nimo. Pangutana dayon. Kadugay ba? Unsay imong pangutana? Nganong ipapatay ko nimo? Oh, unsa? Unsa? Unsa nang pangutana nimo? Ha? Nganong gusto kang mamatay ko? Oh! Brad Tisoy, Kinsa nagsulti nimo? nakadungog lang ko. Gusto kong ipapatay nimo. Tinuod bang? No, dili ka na tinuod. Bakak ka na. Nganong ipapatay man ti ka? Unsa may imong sa dire nako, ha? Mao bitaw. Nga dili niyo ko gustong muto nga ipapatay ko nimo. Ayaw pagtuoan ng mga tabi-tabi. Mao nga nanawag yung ko nimo. Kay gusto kong maibaw sa matuod. Kay bati po na nga mawatay ta na dili ta mahibaw ug ang imong tinguha sa pagpatay ang tao nga gustong mopatay nako igsuon pa gyud nako. Hilom, Pio. Dili ka na tinuod. Kadungog ka? Dili ka na tinuod. Kalma lang. Ay lang pag-isog. Dili magkatinuod. Dili lagi! Dili! Klaro! Dili! Ha? Klaro! Okay na, Brad.
Salamat sa iyong pagtupag sa tawag. Samok-samok lang ka! Sorry, Brad. Pero sultian tarang ka. Kung nagtinguha ka magyud sa kong kinabuhi. Mangutan ako nimo. Unsay sa nga kung nahimo nimo. Hilong! Oh, gi-off ni mo. Buang-buang, tunto! Nanutan ako nga nung gusto na ko siyang mamatay! Saktong pangutana. Ah! Buang! Sakto bitaw. Nahibaw yun di ay siya nga ikaw mo ay nagsugo og tao nga ipapatay siya. Sugar! Basin si Pio mo ay nakapatay sa imong mga kagaw. Unsa? Uy, kay bagkaktawanan. Nagtapok ng mga tao. Hari. Oh, hari, yung sa kalibo, hari. Hantak. Hari. Di sila makailala ko tungod kay nagwig ako. Tagkas nga ako buhok. O may face mask pa. Ano, gusto na. Uy, Ikaw, may tao dito na. Nakailan. may pangutana lang ko. Unsa ka na? Now, tinawag kining picture. Kailangan Ako kininias picture sa iyang cellphone. Kailangan O ako kailana. Mo ba? Jagra. Nagpangita siya na ako. Tao siya ni Tisoy. Karon ka. Na. Midool siya santakan. Mudukol sa ako. Asa ka paingunis kulas. Basin ang makikita ng Pio. Naglakaw lang siya. Basin ni aras sa duol si Pio. Ang gago nga kadoy, pagkakulirat. Nagtuo siya, nga wa ko magkamatikod nga nagsunod siya nako. Karon ka. Padayon lang dyan ko. Magdali ko. Paspasan ako ang paglakaw. Dili ko magpahalata. Nga nagkamatikod ko niya. Kulirat. Asa yung ka ni siya? Bisag asa ka kulas. Sundan tagi ka. Tungod kay ikaw. Maoy na himong yawi nga matultulan ko si Pio. Ang tao nga ipahipos ni Busing Tisoy. What? Nakapasalipod ako. Dili na siya makabantay na ako. Karon kang kadoya ka. Uy! Ano man? Lipat ko na. Saan ka to siya? Padayon lang ko. Pangitaon din ako siya. Asa ka sinisimang? Uy! Nagsanga minda na. Asa ka siya? Diri sa to? Asa ka to siya? Kanoy! Si Kulas. Ayaw, hunong! Di ako si Muli. Nagsunod ko nimo. Asa mga? Naniid ka na ko? Kulas! Uy, nga nagutang maniid mo ko nimo? Basig namasin ka. Nga makikita ko ni Paring Pio. Nya gisundan ko nimo. Aron, imo matultulan kung hain si Paring Pio. Dili ba? Bakak. Banga ka. Pataka mo lang ka, eh. Yay. Nga lang magkita mo ko niya. Nga lang magkita ko niya, sayop ka. Pidap tuslok ko ng bata ni mo. Nga lang magkita lagi ko niya. Ikaw rin nagutana. Natural ba na ang amutan na ta? Kaila ko ta. Nya, amigo pag yun kapiyo. Mulang nangutan ako ni mong hain siya. Unsam ka, uy. Hain siya.
Nangita siya sa tao nga gustong mo patay niya. Unsa? Basig ikaw ang iyang gipangita. Uy! Ngano ko man? Ha? Kuyas! Ngano man ko? Ang utanang ni mo kaugalingon kung ikaw ba? Kulas! Riba! Swerte ka siya. Ni mag-andog sa panalang straight. Hari. Riba! Perming matablasan. Kung inigbalik mag-andog hari dayon. Dahil ba, Demil? Aray ba? Aray! Wala mo pusta? Kapobre pa rin ni Oy. Tuga-tuga mo ka ni sugalan niya. Awa mo kwarta. Aray ba? Aray! Jismil! Oh, Kasdan ko na. aw! Good! Naaraman di ay ka. O sige. Andog na. Why problema? Yep. Oh! Yes! Hari na food! Sorry! Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Music and sound effects, Randy Tayad. Mga tunog ug kasikas, Alduin Nacorda. Recording editor, Ariel Mancao. Laing dalit kanato sa RMN Drama.